Maatsong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Live, kisi-kisi. Ha? Kung kabalog yun mong live ni may gala kay nagstorya man ni Dennis gini og ninong Bagsoy. Live yun. Ha? Mudugo pag yun. Ang pulso. Sige. Gunitin ninyo ang pulso may gala. Ang pulso naa sa inyong liog. Dool-dool sa inyong apapangig. Naa sa inyong butanganan og kuan, butanganan og relo, ang wrist. Unsa bay tawag sa Bisaya ani nung Bagsoy? Ang Bagsoy, unsay tawag ani dire sa Bisaya? Pulso gyapon. Pulso gyapon. O basta naa sa butanganan og relo nay. Muna siya ang pulso. Naapoy pulso sa singit, ayaw na lang to kay basig sa silingan ng singit way labo to. Ug naapoy pulso dito sa tiil. Dito gyud ibabaw sa imong tiil na pulso dia og sa likod, sa side. So, kaning pulso may gala, isa ni siya sa mga simptomas o sa mga senyales nga makahibalo mo taas sa inyong blood pressure, mubo inyong blood pressure, na inatabo sa inyong kasing-kasing, o hapit na mo matumba, malipong na mo, o kundi ba dehydrated na mo. So mao ni akong istorya sa inyo karong buntaga. Sigun sa akong gisulti ganiha sa pag-istorya namo nila Dennis. Ang purpose jud sa doktor sa kahanginan nga dili mo maggasto og dako. Amo na yung purpose yun, main purpose yun sa doktor sa kahanginan may gala. Wala lain. Wala gilain, Wa ko'y gahuna-una nga mudagan ko pagka presidente, congressman, mayor, wala. Kay kana siya, wala na sa akong system, pasabot ana wala ko'y ambisyon in tao ning ana. So, dili na mo maghuna-una nga magpolitiko pag kay sa ako, ang trabaho sa politiko layo na kay sa trabaho nako pagka-doktor. Layo kaysa ang doktor mga manang, Ang doktor mga manang wala na siya si James Bond, detective. Tiyaw mo na gunitan lang imong pulso, makahibalo na siyang taas imong blood pressure ba, mubo imong blood pressure ba, nakay problema sa kasing-kasing, o dehydrated ka, o hapit na ka mo collapse. Mao na siya mga butang nga makita nimo sa pulso. So tudloan ta mo unsay inyong pulso, unsay purpose sa pulso. Okay. Gunit sa pulso, alangan og kinsa pa inyong gunitan, di ka ng inyong pulso mismo, inyo. Kung makita na ninyo, magunitan na ninyo ang pulso, paminawa ninyo. Mauna siya kung wala mo gibuhat, naglingkod lang mo, wa mo nasuko, wa mo gisakit, unsa ba? Wa mo gibate nga di maayo, kana siya nga pulso munang normal. Muna gyud na siyang normal. Unless of course nga wa mo katulog gabi nasuko mo ganyan kadlaw ang kaw mo ipanud-an. Kung iba karong abot-abot ta gamay, mabot na mo putol sa inyong electric. Lahi na. Di na normal ang inyong kasing-kasing o kung ba nahadlok na mo nga maabot ang tsunami na pod. Kana di na normal. Ang normal no nga wala gyud kay sabay anxiety, ang imong kahadlok ba? Nakakabay kahadlok. Kada kung wala na kahadlok, muna imong pulso nga normal. So good. Sige, gunitan na ninyo dugay. Ayaw niyo buhi ang pulso. Okay. Kana siya 70 to 80 beats per minute. 70 to 80 beats per minute. Unsaon na ninyo pagkuha sa pulso gyud? Eksakto per minute. Ihap mo, tan-aw mo sa relo, tan-aw mo sa seconds sa relo unya 15 seconds. Kuhaon ninyo na pila ka buok ng pulso ninyo sa 15 seconds. Pagka makuha ninyo, for example, makakuha mo mga 30, kung iba mga 10 lang, o 30, i-multiply nimo og 4. So, kung abot na siya 120, ay mali. Pas na imong kasing-kasing. Pas na imong pulso. Pero makakuha mo og 70 paingon sa 80 beats per minute, mao na siya ang normal gyud. Okay? Sige, ihap. At tan-aw mo sa second sa relo. Second sa relo. 15 seconds. Pila ka buok ang inyong makuha sa 15 seconds? Times 4,
mo na niya ang pulso ninyo. Karon, pag sobra sa 100 ang inyong pulso, la isulat. Kung wala mo naka-record karon, isulat. Isulat. Pag nakaabot more than 100 beats per minute ang inyong pulso, kana siya, meaning nagadali ang imong kasing-kasing. Nganong gadali man siya? Nganong gadali siya? Number 1 is anxiety. Hadlok ka, nakikihuna-una nga di maayo, nga sayo nasuko ba ka, kana siya. Nagadali ang imong kasing-kasing. Number 2, kana kung wala kay gibati, wala kay anxiety, wala kay hunahuna nga sakit unsa ba nga kaguol, pasabot ana ang imong kasing-kasing nagdali tungod kay naay problema siya sa iyang sarili. Kuha? Okay. Number 3, pag motaas ang imong blood pressure, mupaspas pod imong pulso. Mupaspas imong pulso. Supposed to be, ang pulso mupaspas, ang normal ha, ang normal, ang pulso mupaspas pero mubaba ang imong blood pressure. Kuha. So, mupaspas imong pulso, maabot sa 100. Pero imong blood pressure normal, nibaba, nag 110, 105, nagpasabot nga ang imong problema nasa kasing-kasing, wala sa blood pressure. Kung motaas ang mububo imong pulso, 70, 80 lang, pero ang imong blood pressure musaka og 150, 160, nagpasabot nga ang imong problema dili sa kasing-kasing kundi sa imong high blood. Kuha? Okay. Pag gunit ninyo sa pulso, kana nung kung wa mo gihuna-una, wa mo gi problema, wa mo gi mga sakit dihang lain, kay ang pulso baya mahigala, pag mutaas ang creatinine niyo sa kidney, upaspas mo da siya. Pag nasubra nag 500 ang inyong creatinine, muhinay po na siya. So, kailangan may memorize yan ninyo. Pero kung wala may problema sa kidney, gunit lang sa pulso, karon maka-evaluate mo kung taas ba inyong blood pressure without BP, without blood pressure apparatus. Unsaon? Kinahanglan makaibalo mo kung pila inyong blood pressure nga ingana inyong magunitan sa pulso. Alangan, saan man inyong pag-compare? So, dili ko kasulti sa inyo nga kusog o hinay kay depende man na sa imong paggunit dito sa imong pulso. Kuha. Okay? Kung di mo makakuha, adto mo sa YouTube, adto mo sa Edward Kagape, repeat, ibalik-balik ding video para makasabot mo. Okay, gunit mo sa pulso. Kusog man. Kaya siyempre, sa inyo, siguro sa inyo, kusog, sa uban, hinay ang paggunit nila. Kaya wala man sila kabalo sa normal nimo. So, ikaw ang mag-determine. Ikaw ba, imong sarili imong hibaw-an. Kung dili mo lang ginahimo karon ang kung ginasulti, useless na kung gisulti ba? Kinahanglan kamo gyud mag-determine sa inyong pulso. Maggunit mo sa inyong pulso o kay balo mo unsay kusog unsay hinay. Okay, kung kusog gani na siya mga manang, taas na imong blood pressure. Dili lagi mo kay balo kung wala mo kabalo sa inyong normal. So kinahanglan kabalo mo sa inyong normal. So, for example, naggunit mo sa pulso, ihap mo 70, 80 raman ang beats per minute. Pero murag mulukso siya ba? Mulukso. Taas imong blood pressure. Pag gunit ninyo, 60 beats per minute. Hinay kay siya. 60 beats per minute, hinay ang pulso ba? Uy, murag malipaingon man kog lipong. Wala pa mo nalipong may ngala, pero makaibalo mo nga paingon kog malipong ani. So di na ka mulakaw, mulingkod na kasbalay, hulat-hulat sa bupaspas siya maingon 70 or 80. Pag gunit ninyo sa pulso, mulakaway mo. Wa kay gibati, okay kay ka. Pero paspas naman imong pulso ba, mabot na siya 100. Uy, di na ko mulakaw sa. Ngano man mga manang, kung kulang ang supply sa hangin sa inyong baga, kulang ang dugo paingon sa inyong kasing-kasing, kulang ang supply sa dugo sa inyong utok, mo paspas na ang pulso, mo hinay siya. Pasabot
Mulakaw pag gani mog layo ana tumba mo. So makibalo na mo nga maatake siguro kog high blood ani ba. Baski nag-inom na kagtampan. So kanang pulso ba ikala kamo nga nagalakaw-lakaw mo, ha? Bisag asa mo paingon makibalo na dayon mo nga di ni maayo mo lakaw ko. Kayo lain man akong pulso. Ha? Oh, lahi man ni akong paminaw sa akong pulso eh. Di gyud mo kay baluan na may gala kung di mo mag-practice. Pag-practice mo wa man mo kahibuhaton, di mugunit mo sa inyong pulso, ha? Maski pag magkuan pa, masipag nalibang mo, nagkaon mo, pwede man na ninyo gunitan inyong pulso, nag-drive mo, gunit mo sa inyong pulso. Kaya diha makibalo mo unsay nahitabo sa inyong lawas ba? Daghan kaayo inyong mahibaw-an diha kung magkadugay. Nga sige mo paminaw sa inyong pulso. I-make it a habit nga mugunit mo sa inyong pulso. Pagmata ninyo, ha? Pagbata ninyo. Mo pa'y pagbata nimo ang imong pulso niabot tag 110, 120. Unsa may pasabot ana? Ha? Either nay problema sa imong kasing-kasing kay gikan ko kagpahulay. Nay problema sa imong kasing-kasing or nakitoxic goiter. Tiyaw. Una-unala ninyo may gala didto pa lang sa pulso ba? Di na mo kinahanglan mo atog doktor ba? Ha? Okay. Pag ang pulso 50 lang. Ha? 50 ay mong paminaw sa pulso. Dili sa mulukso, dili sa kusog, di po sa hinay. Unya 50 lang yun imong ihap ba? Dok, nganong 50 man na akong pulso, dok? Nakailahi ni Michael Jordan. Ha? Nakailahi ni Michael Jordan. Sports minded ka, maayo gyud ang imong pagdala nimo sa imong lawas. So kung athlete ka, possibly nga imong pulso diha lang sa 50 sa 60. So, kamo mga athlete nga diha sa pulso ninyo nga 50 sa 60, muna inyong mahibaw-an unsay makadetermine kung unsay nahitabo sa inyo nagadagan mo. Dili na mo kinahanglan mga gadgets. Gunit lang mo sa pulso. Pag gunit ninyo sa pulso, nagadagan ka, nakabot ng 5 kilometers, inyong pulso, uy, pantaw, nag 120, 130 na, dili na kaya sa imong lawas ng imong gidagan ba? Klaro kayo na ba? Pag moabot na siya 120, 130 niya, tanaw ni mga ganahan pa man kumudagan, uy, gusto man na ako 20 kilometer, gunit sa pulso. Pag gunit sa pulso, niabot siya og 120 sa pagsugod nimong lingkod. After 15 seconds na himong 110. After 15 seconds na himong 100. Pasabot, kaya pa sa imong kasing-kasing. Kuha? Okay. Pag nagdagan ka, mga atong mga athletes lang ha, katong mga basketball, katong mga kuan nga ang pulso 50. Pag abot og 100, pag kuan nimo, tan-aw nimo sa imong pulso, nagbasketball ka. 120 ba? Pagkahuman, ulat kag 15 seconds, 130 na hinoon. Pagkahuman, 140, matake kag kasing-kasing noy. Gamay lang yung kayong bikil na atake kag kasing-kasing ba? Ha? Mao ni siya mga sintomas mahigala nga aware gyud mo gyud. Aware gyud mo gyud nga unsay nahitabo sa inyong lawas, pinaagilan sa pulso. Wala na gadget na sus. Pwede gani mo magdoktor nga pulso lang. Sa tinuod mahigala. Sa tong mga sauna na ko'y mabatian nga mga manghilot gani. Manghihilot ha. Mugunit lang sa pulso. Naingon dayon nga high blood man kadoy. O tiyaw. Kato sila nag-observe gyud sila sa pulso nila. I-compare nila ang ilang pulso sa imong pulso nga nagpakonsulta sa kuan sa totoo, ha? Nagpakonsulta sa kaning mananambal. Pulso lagi gunitan. Kay daghan kay masakit nga ma-diagnose pinaagi sa pulso lang yun. Pulso lang ha, wala na ko nag-ingon nga makuha blood pressure, kuha dugo, blood chemistry, wala na. Pulso lang yun. Ang isa pag yun mahigala, diabetic mo. Ha? Nya, paminaw mong lipong-lipong man ko eh. Usa man eh. Ha? Hypoglycemic ba? O gamay ang sugar sa imong lawas? O hyperglycemic? Di ka kay balo ba? Guniti ang pulso. Lipong man ka. Unsa man eh. Gunit mo sa pulso. Ha? Hinay ang imong pulso ba? Ha? Uy. Ha? Taas ka kay sugar ba? Hinay imong pulso, pero malipong ka. Nya, ang pulso nimo hinay. Ay, taas imong sugar gyud. Taas gyud kay gyud siya. So nagpasabot nga naka-cope up ang imong kasing-kasing pero ang imong katibuk-an sa imong lawas,
dili ka supply og kaning nutrition kay daghan kay sugar sa imong utok. Malipong man gyapon ka kung na taas kay imong sugar mga higala. Diabetic ka. Gunit ka sa pulso. Pag gunit mo, paspas ka iba. Bug. Abot ng 120. Ayay. Hypoglycemic ka. Pila kasi ka sa natumba ka. So, kuha kag candy. Ha? Kuha kag soft drinks. Coca-Cola lang ha. Kaya ako'y doktor sa Coca-Cola. Pepsi dili man. Ha? So, inom na yung ka. Ayaw na guna-huna nga. Mubo ba o taas ba ang imong sugar? Kay kabalo man ka sa imong pulso. Ha? Pag gunit imong paspas kayo, baba na imong blood sugar ba? Ha? Pag hinay imong kasing-kasing, himoy imong pulso, nya malipong ka, ay, hypoglycemic ka. Kuha. Lisod no? Lisod kayo, pero kung inyo na yung balik-balikon siguro yung video sa YouTube, balik-balikon ninyo. At taas na kayo mga ka 10 times o siguro 12, mga 15 times, may memorize na niya kung ginasulti sa ako. Ginasulti na ako sa inyo. Kay kaniman kung may gala, observation ni sa inyong lawas. Karon siguro for the next 2-3 months, tuluan ta mo unsaon mo pagtanaw sa inyong sarili kung normal ba mo dili. Kana kadaghanan biya madtog emergency room kay wa kay balo. Nalipong man ko unsa man high blood o mubo ang blood pressure. Sus pulso lang taon na may gala. Pirmi ko ana nga makonsulta sa ako, Dok, lipong man ko, Dok. Taas siguro akong blood pressure. Gunitan akong pulso ba? Wala ko manghihilot. Magunit ko sa pulso. Di ba ano lang ko, taas ka kay blood pressure eh. Pero noon, 35 years of observation na higala, dili na siya makaya o kanang ikaisa lang. So, sa karon pa lang, sige na magunit sa inyong pulso. Mawala, matuo, gunit pulso. Kay balo mo, for example, abi ninyo okay inyong tulog. Katulog ba po gabi, Dok? May mga kong tulog, pero nang kamata ko galauna. Gunitin inyong pulso ba? May bawaan ninyo siyang kulang yun mong katulog, kay paspas ba yung pulso? Paspas yun kayo yun. Gigutom na ka, wa pa ka nagsakit og kuto-kuto, tanaw niyo yung pulso, gutom, at paspasan yung pulso ba? Pulso pa lang na. For example, sakit imong tiyan. Sakit imong tiyan. Butod kayo. Di ka kabalog appendicitis ba? Appendicitis ba na o walang ka mahilisi o sa ba? Gunitin pulso. Paspas gani kay na daghang ka infeksyon na siya ba? Gasak ka ang infection sa imong lawas tungod sa appendicitis. Pero kung butod imong tiyan, sakit-sakit lang kami, gunitin inyong pulso, hinay siya ba? Wala. Nasubraan lang tong ikaon niyang litson isa ka kilo. Kaya nga na may gala, di man ko kahuman na tanan sa unsay mga simptomas nga makuha ninyo sa pulso, sige lang. From time to time, musulti ko unsa nang mga simptomas nga makuha ninyo sa pinaagi lang sa pulso. Pinaagi lang gyud sa pulso, walay lain. Pulso ra gyud. Maski pasanang diabetic foot gangrene, nito may imong tiil. Tanaw ninyo. Normal pa man siguro na, pero yung paminaw, lain na ba? Kalintura gamay, o kung di ba, sakit-sakit gamay, gunit sa pulso. Paspas gaya ng pulso, gakatag na ng kagaw sa imong tiil ba? Maputol yung tiil na ba? Mao na siya may gala nga. Kamu makaibalo ba? Di na mo kinahanglan mo adagan na sa emergency room. Makaibalo na daan, mo adto ba mag hospital o dili? Kaning mga varied symptoms, unsa man ni mag-English man gyud ang utok man kala. Kaning mga klasik-klasing mga simptomas, may memorize ganin ninyo, di na mo kinahanglan mo dagan na panic mo dayon ba? Taas ba ni akong blood pressure, atake ba akong kasing-kasing, mubo ba akong sugar, taas ba akong sugar, na ba ko infection, unsa ba ni akong gibati nga sakit man akong dughan, kana siya may gala. Makuha nimo sa imong pulso. Kung magsakit imong dughan, guniti imong pulso. Paminawa siya. Pag dili siya gapaspas, inay lang, blog. Walay problema sa kasing-kasing basig ang imo lang gusok, arthritis. Kabalo mo na ba? Kung pagtanaw ninyo sakit inyong dughan, unya gunit sa pulso, paspasa, mabot ang 110, 120, matake ka kasing-kasing mahigala. Ga-atake ka na. Gamay lang bikil ana kung dili mao imong lihokon,
takis kasing-kasing ba? Labaw na gyud pagsud sa manuktok sa pertahan. Nya paspas naman kasing-kasing. Nya duol ka sa kuan, duol ka sa pertahan. Tanaw ka kisa nanuktok sus in town. Niabot ng Davao Light kay putlo na imong putlo na imong suga, ha? Atake kag kasing-kasing ba? Kay wa man ka kay balukod sa tubang sa buhaton, ha? Wa man kay kwarta ibayad. Oh, niya putlo na imong suga. Ha? Oh, makita gyud nimo nga ang imong kasing-kasing na may bawaan nimo sa imong pulso ba. So, the most common sintomas sa pag-atake og kasing-kasing, pulso. Motaas na siya 120, 130 niya persistent, meaning sige bisag unsa na pila ka seconds 120 na gyud siya. Kada siya sintomas gyud na siya nga moatake kag kasing-kasing within 20 seconds ba o to 5 minutes. Siyempre, ang pag-manage na, istorya naman ako na siya mga 10 years ago. Roel, pakita atong atakis kasing-kasing, Roel. Aron ma-replay nimo. So, kanilagi, kung maminaw mo sa doktor sa kahanginan, di mo mudako ang gasto ninyo sa emergency room. Ultimo gani nga hubakon ka. Nya, di mo kabalo kung mo diretso ng status asthmaticus nga di na gyud mo kaginawa. Pulso lang inyong paminaw ba? Inyong gunitan. Daghan lagi kayo ang kwan sa pulso nga ikala. Daghan kayo ang mga simptomas, signs nga makibalo mo nga unsay problema sa inyong lawas. Sa pulso pa lang, si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.